Wag mao na rin niya to ang update sa tong mini poultry farm. Hapit na gid mahuman bisan og dili ka mao ang panday, pero mo ginagingon nila nga pag gusto maraming paraan, pag ayaw maraming dahilan. Sumaw na din niya itong ikatulong adlaw sa itong pagtrabaho sa ato ang mini poultry farm, no? Isag dili pa kahit maayo ani, pero gimao-mao na lang yun nako para lang yun makahimo ta og poultry farm para mapunan sa dato ang pispan o atong babuyan. Nya balik na po ani tapad ani ako sa nimbutangan og manok na Bisaya or kaber. Hinahini lang gud basta at least na ay progress. Dili na day kawayan na akong gisawg ani mga idol kaninang screen kay para po nindot siya ba. Nya nga akong gibungbong sa tubangan, screen po siya para unique sa tanawon sa gamay lang gud. Nya kawayan ang diri sa luyo o diri sa isikilid niya. Willing di ko maminaw sa katong mga expert na aning poultry farm unsay masuggest ninyo ug unsay dapat na ko nga i-correct kani akong gibuhat. Kay wala pa kay ko idea ani, mas malipay ko nga mo comment mo diha ug unsay maayo ani unsay di maayo sa akong gibuhat para dagdag idea sa ko ang gibuhat nga mini poultry farm. Kay gusto ko nga daghan ako may bawan ani kay plano nako padak-ano pa nako ni ako ang poultry farm para mas nindot gud siya nya ang ato ang problema sa atong financial makuha sa nato dire kay 1 month raman ni siya pwede na siya i-harvest basta sakto lang pwede sa laog dapat sa usa ka buwan na timbang din siya minimum 2 kilos og mao na rin siya no ato nang gitopan kay para ma-plaster na gyud tanan og makita nato og maayo bagi ang atong gibuhat ya dili gid lalim ni magpanday ug kana mag-atop lang kay samaw kayo sa mata labi na kung init kani gani kay baga kayo ang panganod pero samaw kayo mungit-ngit og kaligod akong pananaw unya ato na rin kuha ng ilahang drinker og kanang ilang pakananan kay ato na hugasan kay ugma na maabot atong piso para ready na ang tanan diretso na deploy nya pakaon atiman good sa kay na tanan kompleto na nanaylaog nanay drinker nanay kananan so piso na rin kuwang nya mag-unboxing dito sa tuwang pinalit nga radyo no kay ako man nimbutangan og radyo nitong manukan o atong poultry farm same ra ni sa tuwang baboyan nga nasa radyo medyo katawanan siya pero ako ganing research sa YouTube mas mayo gid pud nga nasa sounds kay likay pud siya sa mananap nga moduol labi na kanang mga bitin nya labi sa kanang pagkurat-kurat kay kung magkuratan sa kuno ni ang manok mukubol sa ding iyang pagdako og giplastada na ko na yun ang iyang rasal kay mao na ilahang butanganan bali ang katunga sa lang akong gibutangan kay 150 ra man ang akong giorder basin og dako-dako ani so dapat man gud maghuot pa na sila kay para init kay piso man na siya dapat init kanon na ilang lawas kay mura man siya incubate ba mao nga trapal ang isikilid ani niya ang babaw sa ato ang butanganan sa tong manok nasa trapal kay para sirado bitaw siya ang init sa ato ang suga nara nagpalibot ra sa ato ang kulungan para por ganahan ang ato ang mga piso nya dali sa managko nya ang akong ato ani nasa sapaw pud nga trapal para dili kay init og nikod to nya plano anak ko ani basin butangan sa nako electric fan kay para nasa hangin nga ato ang mga piso nya ang tunga ani sa to ang trapal ato na bangagan kay ana ato palusot ang ato ang suga ug ato ang pisi sa ato ang drinker kay dapat ato man nang ihangin gamay kay aron dili batug-batugan nila o dili na itihan. Amo ni akong style sa to ang manukan para nako nindot na ni siya pero ambot lang gapod sa mga expert na pod diha. Nya human sa akong trabaho sakto kayo kay niuwan pod nya first time nga squad pag-abot na ko diri nagfag akong palibot ug mao nya tumbyo lami kayo kapi-kapihan. Dito gid sa Cebu halos kanunay ngani ako makita kay adto magumusuroyan sa TCH ngani gid ang klima dito nagidagang fog. Punpohon may tayo tugos Ginoo makabalik ko dito.